What's up mga kahabi? Another episode na punta karon sa Fishing Vibe. Karon kauban nato si Joel Matias as Yuyong, usa ka banggitang breeder sa fish keeping industry. So sir, Gikan sa biological filtration. So, ang among topic karon is 5 common diseases sa isda. Sa tanan isda ni siya. Maghisgot-hisgot lang ta ginagmay based on my experience sa kadugayon akong pamuhig isda. Until now napaman ko gi-maintain nga mga aquarium. Ako gyapon ga-maintain og mga diseases unsaon ako pagtambal ang kanang mga sakit sa isda. mga kahabi, mangutana ta karon kay Sir Yuyong sa mga common diseases ug unsay hinungdan ug unsaon pagtambal sa atong mga isda. Daghan man kay nag-request pod ani nga segment. So karon among gihanyo si Sir Yuyong na ma-share niya iyang knowledge regarding aning sa pag-treat sa mga sakit o unsay mga pamagi. So sir, unsa man gyud pinaka-common nga sakit sa isda? Ang pinaka-common nga sakit sa isda gyud atong i-generalize ni tanan dili lang kay sa goldfish lang naana sa mga white spot, fungus, ay mga tail rot, dropsy o katudeng bloat o float itong magbali-bali atong isda. Mo tong kwan Oh. is Mao swim tay bladder gitawag disease? SBD, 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 no? swim bladder disease, Oh. mao na siya. Sir, karon kay nasgutan man nimo ang SBD, swim bladder disease. So dali ta magsugod. Unsa ni siya nga sakit o asa ni nakuha o unsay mga treatment ani sir? Ang kana siyang SBD, swim bladder disease, ang nagipasabot nila nga ang balance sa isda mobali na. Kung sa tao pa nabuang na siya ba nga di nakabalo sa iyang balance. Mao na siya nga action siya og bali mo hantod nga mag-acrobatic na siya mulangoy. Mao na siyang SBD, float o bloat. So kadugayan maglutaw na gid na siya. So posible na siya nga sa imong tubig nga wala ka nag-change water, hugaw imong filtration, nagtaas ang ammonia, nitrite. Kanang nitrite may delikado kay para sa iya kay mag-convert maguna siya gas. Then ma-intake niya dito to padulong sa iyang swim bladder. Mao to siya nga ang iyang balance maglisod siya og langoy. Ang atong treatment ana, green fish ang atong ibahog. Twice a week lang. So mobalik na po na iyang balance kay katong green fish mo to'y maka-neutralizer sa iyang gas sa iyang sulod. Pag dili na siya madala, mag-undergo na gyud tag operasyon na tangtangon sa gyud to ang hangin sa iyang gallbladder para mobalik iyang balance. Hangin? Oh. Nana Siya hangin, pero kadto nga hangin dili to siya oxygen, kwanto siya gas to siya. Mao to'y maglisod gyud siya og balance sa iyang kaugalingon. Kana asa na nakuha ng hangin Sir Yung? Okay, kana siya nga hangin, kung daot ang imong tubig, musaka ang gas, mao po to iyang ma-intake, mao to'y masulod na po din sa iyang gallbladder. Mao na din na siya ang magsakit na din siya og kwan kay tungod kay taas na ang nitrogen cycle sa imong tubig. Basta limpyo lang yun ang kuan, imong filtration, frequent ka mag-change water, okay na kay na siya. Kanang wa kay ilis-ilis og tubig nya hugaw imong filtration, magsaka ang imong nitrate. Mao na nga ang atong filtration may pinaka-importante nga di gyud mag-create og ammonia, nitrate. Kinahanglan mag-convert gyud na siya paingon sa nitrogenous bacteria. Bisa akong napangutanan sa lain nga mga fish keepers Sir Yung bagay. Ningon man sila pag emong isda mag-SBD na nagtubag nga na overfeed. Napoy nag-ingon nga ang ilang gibahog kay floater. So mo nang gitubag sa uban nako nagipangutana. Sa base sa akong experience pod na siya, nakita pod na ako na kanang floater nga bahog maka-cause pod gyud na sa SBD. Nako experience ana nga labi na kanang dili bitaw quality or kanang bahog pod nga na-stuck nagdugay nga medyo mawala na ang moisture sa bahog. Usa gyud na siya moy number 1 nga maka-SBD sa atong isda. Pero kanang ginatawag nila nga overfeed, dili pa siguro. Kanang overfeed dili na siya. Murag dili kay ko mutuan ng overfeed kay ako sa una ga-overfeed bagi ko sa akong isda, wala migi ko kasuway og SBD sa akong isda. Nagindi sa imong bahog, labi nag floater nga bahog. Kay ang floater nga bahog, ang formulation magud sa bahog gud, na magud na sa moisture. Binlan na nilag 20% moisture. Kung mawala na siya ang kanang moisture, lahi na pod ang chemical content ana. So acidic na, ang pasabot nga mag-acidic, mag-convert na po na siya paingon sa nitrogenous sa NHO, NH3. So pagkaon niya, mo to'y makakos na po og
swim bladder disease sa iyang kuan kay nana may gas sa bahog na daan. Mo claim gyud ko nga nasa bahog nasa floating. Ma-treat man gyud na nimo siya labi nagmabahugan nimo siya Greenpeace. Maka-neutralize sa mga acidic tanan sa kuan iyang nakaon. Labi nag sige mo bahog og Chubifix, bahog og lamok, waya-waya, taas kay na sa mga protein. Greenpeace ra gyud. So mga kahabi, so SBD, so swim bladder disease, ang cause na ammonia nitrate. So matod pa ka seryo yung the best nga atong tambalan na Greenpeace din. Interchange yun ka. So ang sunod na to nga pangutana karon, tail rat, fin rot, muna man na sila seryong no? So may cause, o sa may treatment na to ana. Okay, no. Ang atong isda, sahay magod di kay nato ma-discover nga finrat ba gyud na siya or namagoy uban nga gipaak sa isda. Kanang gikuan lang sa Okay. ilang kauban. Okay, butan na to ay mong goldfish, sagulan nimo barb, sagulan nimo sig angelfish. So, kanon gyud ang iyang fins kay tungod sa mucus magod na sa goldfish nato. Kanang atong goldfish na magod sa mucus nga murag laway-laway ba. Mo na ang iyang antibodies nga iyang i-protect sa mga ga-attempt o gusulod sa iyang lawas. Pag naana sila, iya gitong i-release. Possible gyud na siya nga kalingawan og kaon. So, napoy nahitabo pod nga ang fin rat bisag walay uban isda, goldfish ra gid siya, naglata-lata ang imong fin sa imong isda. Nagsugod niya siya sa wala ka nag-change water, wala ka naglimpyo, naa say parasite nga mag-create diha. Kusog kay siya, mag-free swimming sa imong aquarium, makaon na niya. Pag makaon na niya, mudagan sa iyang smallest veins, pinakagamay nga veins, dito na sila mo paingon, split nila ang ikog sa isda. Sa tanan fins, iyan ang i-split. Mao na siyang atako na din sa fungi, mao na magkalata na din na siya. Samaran niya ang fins, kay mugawas siya dito, pagsamad niya na atakon sa fungi, mao na din to maglata-lata na din ang kuan ang uban may maggapas-gapas magtubo Or mapahak. mapahak. Di na to na makita pero parasite gyud na siya. Parasite yun. Common parasite ra gyud na siya. Katong mag-action nag cloudy ang mong tubig, green water na another bacteria na pud mag-create. Gitawag na nila Eugenia nga magkadaghan na sila magka-greenish ang mong tubig. Dili gyud pwede sa atong goldfish or uban nga isda nga atong ikip nga atong isda sa nang green water. Badaot gyud ang isda. Kay ngano, ang uban, ang fins niya, kalingawan niya og paak sa atong nga bakterya, kana man gud sab siya nga parasite, oxygen consumer na siya. Mo-release siya og oxygen, mo to iyang kaunon nga para sa isda ang tato. Kaunon to niya ang isda, makaon po din niya, so nasulod na ang parasite sa iyang kaugalingon. Mao na po nga balik na po denta sa small veins, mudagan na po siya dito na po sa moving parts, yan na pong gisiyon. So malata gyud na ang mga fins gyud. Ang remedy ana ay dili pakita sa adlaw, tabunan nimo aquarium, ang imong pispan tabunan nimo. Ayo lang pakita sugae. Within 5 days, kana sila nga bakterya mga matay ra na siya. Sir Yung, how about days kung wala na green water niya, nag-fin root? Mapod na siya. Oh. Kana siya, lahi na po na siya nga parasite nga nag-create sa imong filtration. So, ang atong treatment ana is magbutang tag-asin 1 tablespoon per gallon plus heater. I-maintain na to high temp ang atong aquarium for 3 days, patay na sila tanan. Pero kung makapalit ka, Melaplex, Melaflex. butang tag-asin 1 tablespoon per gallon para kay ang magtambal mo gud ta musaka ang ammonia. So na may uban isda ana nga dili kaya nila pagsaka ana nga kuan kana nga nitrite. Pag musaka ganina siya, imong isda mo tumbling labi na ng mga pako. Mga pako matambalan na nimo sa anti-parasite, patay na. Mana siya kanang mga piranha, patay na, tambalan nimo mga chemical. So mga kahabi, ang cause sa atong feed rot tungod na sa atong ammonium nitrate nga nitaas, tungod na sa mga leftover na to nga mga bahog o mga tae nila. So mo na magka-cause og parasite nga gagmay kay nga dili na to na makita sa atong naked eye. Mga kahabi, next na to karon nga topic sa common disease, fungal infection. So sir, unsa man ang fungal infection? Mao ni siya ang gitawag og kanang magpula ang imong side sa imong isda. Kanang red spot lang inon? Muna, maron nakadungog na ko ana karon nga ilang term is red spot nga kuan sakit. Kana man gud siya pag mag red spot mo na yung symptom una, red spot siya then mapasagdan na nimo, magisi-gisi to ang iyang panit,
atako na din na sa fungi, mao na siya mura na siya maggapas-gapas na dayon. Pero Ang magpula-pula. Kung dili na si mo matreat mo dako gid na siya. Mao ni kamatyan sa isda. Kasagaran na siya nasa goldfish, nasa koi. Usahay na siya sa baba, ug gitawag og mouth fungus. I-correct lang ako, walay red spot nga sakit. Ang sakit gud fungal infection. Mostly makuha gid ni siya sa imong bahog. Labi na magsige kag bahog. Number 1, Chubipix. Number 2, mosquito larva. Number 3, dapna. Sa mga pellets, mga bahog diya nga baligya, dili kay ni siya ka-create. Wala kay ni siya kay formulated gid kay ang bahog nato. Kung magbahog mo og mga live food, diya gid na siya daghan. So simple ra gyapon ang atong tambal ani. Ang atong tambal ani based my experience, 1 tablespoon per gallon gyapon. Mag-QT ka, butang nimo sa 5 gallons ang imong isda, tangan nimo 5 ka kutsara nga asin, ayaw pagbahugi. Sulod sa 2-3 ka adlaw, makarecover na imong isda, mawala na red spot niya. Pero pag naana gani fungal, kaning gipasabot nga cauliflower, kanang mga gapas-gapas na, imo lang na siyang i-script og kwan, blade. Tangan nimo siya betadine kay open wounds naman siya, betadine then butang gyapon ni dito sa imong QT nga nay asin. Maulian rin na siya. Inana lang tambal ana. Asin lang 1 tablespoon per gallon. So, sunod na to nga disease is white spot. White spot, digid na siya. Seryo? Dahil daghan klase ano nga term. Ang common kay nga term is white spot. Ang ikaduha din ek sa mga gawas ek. Ang ikatulo pod sa mga Italian mga Ectiotyporus. Dito na ta sa white spot kay marag sayon ra kayo ang white spot. White spot lang ta kay common na kayo nga language. So may kosa na seryong. Hugaw atong filtration, hugaw atong tank, naay daghan kayo mga leftover. So limpyuhan ta na. Kay kung dili na to limpyuhan, pag abot sa temperature nga magsaka ka na og labi na karon panahon na. Ulan, init. Mao na siya nga mag-active din na ang kana siya nga Ectiotyporus nga parasite. Ek ang term ana. Daghan kay na siya. Mag-white spot ang pasabot nga white spot is murag sugar. Nasa mga fin sa isda, nasa body sa isda. Nga na malukop gyud tanan na imong isda. White spot ang term ana. Naapoy uban ana Costia nga ang white spot naglingin murag ringworm. Kanang mga Costia pareha ra gyapon na sa white spot ang treatment ana. Ang treatment nato ana heater, ipa-maintain nato og taas ang atong heater nasa 32 centigrade within 3 days or 5 days. Asin, actually naanay mga tambal pod karon nga malachite grain ang term. Actually pwede gyapon ng anti-parasite nga tambal, pwede gyapon na sa white spot. Tapos asin na po dayon. Mo to say neutralizer sa atong ammonia. Ang atong isda safe kung nay asin. Mao ra na ang tambal. Heater, malachite green or anti-parasite, Melaplex, pwede ra na siya tambal ang mga white spot. Tuloy sa bahog ra gyapon nagikan, pero bantayan nimong temperature, saka ka naog. Paspas kay imong white spot ana. Kay ang isda mo host gyud sa parasite. Diya gid na sila mamilit gid na sa number 1 ilang pilitan na ang fins una. Aya din musanay na din sa iyang body. Pwede ra gani asin og heater pasaka na tong temperature sa tubig. Ang iyang cycle may atong apason. Ang cycle sa parasite. Pag pilit niya sa isda, pak diya na siya magkulture, himuon niya balayan ang isda. Diya siya magproduce magkaon mga slime sa isda, kaunon na niya. Mao ni kamatyan sa isda. Pag taas na to sa atong temperature, paspas pod siya mukaon nga pag-breed niya mag-free swimming man. Kay pag human nilag breed na mamatay man na sila. Dili man na sila mabuhi. Pag naka-produce na, mag-free swimming yung anak, taas atong temperature plus malachite grain nga tambal plus asin, patay sila. Dili na sila maka-propagate. Inana ang pasabot na to i-heater na to siya. So ang last nga disease na atong itakol karon kaning pinakagrabe gyud ang dropsy. Kanang dropsy, sukad yun nagbuhi kong isda 1976. Buhi kong isda until karon. Sige kong ka-encounter ani nga sakit nga ang isda nako ngano man ni akong haluan nang dagko ang himbis ng bukad. Ingnon pa ko sa akong gidikanan buros na. Nya kadugayan nang laksi ang mga kuan namatay. So which is dropsy di ay. Kaning dropsy, cause ni siya sa atong tubig nga wala naka-cycle ba.
mag-cloudy ang atong tubig, sige lang nga pong tagbahog-bahog. So, ang ma-intake niya, ang katong nitrite, ang ikatulo nga nitrogenous, which is gas na siya. Ma-intake na niya, mupadulong na siya dito sa iyang gallbladder. Instead nga hangin ang musulod dito, kato ng gas, liquid form. So, dili kay na makaya sa isda, ang iyang tendency ana, ang iyang himbis, iyang ibukad, udako iyang tiyan, then mamatay gid siya. So, para sa ako, wala gid na siya treatment. Mabutang na gid na siya flush bowl. Luoy pod nimo, ibahog nimo sa isda, kay matakdan po ito imong isda. Ako, nakasuway ko ana, nagsakit akong isda, gibahog na ko sa akong Oscar, ang ako na nung Oscar mo yung natakdan. Sa ako, kanimo, cancer gid ni siya. Sir Yung, ang bottom line sa atong gisgutan karon is ang quality ra gyud sa tubig. Oh, quality ra gyud na sa tubig. Water change, limpyo filter. How about Sir Yung kanang mga bumbak kay mubawog og isda, nang especially kanang gagulom gid sila og isda ba na. Okay, ako nakasuway mo ko na sa una. Magbahog ko every 30 minutes for 24 hours. Mamata lang gyud ko kay para bahogan akong isda. So, kana siya, dili na ko moingon mo specify ana nga, oy, mag-change water ka 3 days. Dili. Ang ako ana sa akong experience, depende sa akong bahog. Unsa ta kapaspas magbahog, maupod ang atong aksyon paglimpyo sa atong aquarium. So, mga kahabi, nagpasalamat ta kay Sir Yung sa iyang mga knowledge na gi-share sa ato karon, no. Bottom line jud, water quality. So, if you take good care of the water will take good care of the fish. So, matod pa na sa usa ka banggitang breeder na si Hakuna Matata Line. So, kung gusto mo ma-update sa mga videos, please subscribe and hit the notification bell. So, kung namoy mga pangutana pa, please let us know.